Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no. Karon din no ako na ipahibaw no nga ni ana sa laing nitaliwa no. Panggitan aktor sa Dewa HP no sa Aram in Drama si Tripon Morales namatay siya kay giatake sa high blood na stroke. Siya da itong nagpausoan ng ASAP always say a prayer si Tripon Morales no sa ako na ako pasultihon kauban nila ni Goliath, ni Bambina o ni Ate Pres. Ato na lang siya no iampo no tabangan nato siya og ampo no mga kalasonos, mga followers no si Tripon Morales upang sa paglitok o pipila ka pulong. Sayang kayo no si Tripon Morales, mga listeners no, mga ka-followers, saon man nga diha raman kutob. Ya karon day ako dayng i-play ning napipila ka niya audio o video. Sa ko na ko pasultihon no audio lang og naay gamay nga recording niya sa drama. Para dili ta makalimot iyang tingog no. Sige, ita maglangan. Ang iyang gamay nga audio, video clip no sa recording sa Dewa HP drama. Para di ta makalimot no sa iyang tingog. Rest in peace na lang no. Tripon Morales. Padayon sa imong pagpanaw. Subo kayo palandongo no nawala ka nga lain na sa haligi sa Dewa HP no ang nawala. May galang natapos kini atong sugilanon nagtuyo ta pagpaom ni Semana Santa. Sugilanon nga nagkuluhan. Sugilanon gisuat ni Juju Aligri Buron. Ubos sa direksyon ni Matet Kabudlan. Soundman Rani Budumo. Recording editor biskat mo. Saan ako? Ubos sa direksyon ni Matet Kabudlan. Spinner Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Rani Budumo. Dalit ka ninyo sa... Ay, ang mga papel ko. Ay, papel. Basta mo ang... O sa dali pa kami matalikod kanyo sa hingpit. Akong ihatag ka ninyo ang naghatag kinabuhi niling atong sugilanon. Sa papel ni Kurt Jeffrey Gabonada, Jason Rani Budumo, Martin Alex Lara, Ira Matet Kabudlan, Ing sa papel ni Mama, Ira Matet Kabudlan, Mama Darlene Ing Bertudazo. Sa papel sa pare, kayong ubos ng alagad si Kanginan, Trifon Barilio Morales. O mga ikala, kining tanan akong, ay Ginoo. Kanginan, Trifon Barilio Morales. O ginabagan nining mo. Hi, hello, kumusta ka mo? May adlaw ka na tanan, kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer. Yan sabi niyo ka, ang inyong sulugoon, inyong higalas kanginan. Si Trifon Morales. And then, ang ako sa partner ni Lupita, si Juan Litayat. Kumusta ka mo tanan? Bueno, kay suunan, di kita malimot, asap kita ha. Unahon na to ang pag-ampog panalangin sa itong labang magkagahom. Lord, thank you Lord, si mong gihata ka namang grasya sa matag adlaw ug sa grasyang hatod sab kanato sa produkto sa SED Marketing. Sama na ning mosunod, Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Panyawan Coffee Mix. Kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama gikan sa SED Marketing, tatak magaling. Bueno, kay sunon, someday magkita rin yapon ta. Kumusta di ako sa shout out sa pagkadiyot si Yuluti. Ingon man usab si Jewel Polvira diha sa Isla Camotes. Someday, Brad, magkita rin yapon ta. Og ni Abay Yuluti diha sa CDO. Anaon tagiw kabay. Okay, thank you. Salamat kayo. Bueno, ang suotan po karon itong hatagan o pagdagan o pinadakin is usak ka babae. Nga patago lang sa ngan nga Leslie. Kini gibatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si
Leslie.